Gipagawas si Pedro sa prisohan. Gawa Kapitulo 12 versikulo 6 hanggang 19. Nianang gabi sa wala pa ang husay sa kaso ni Pedro, natulog siya nga gigapos og duha ka kadina sa taliwala sa duha usab ka sundalo. Ug may mga gwardya pa nga nagabantay didto sa pultahan sa prisohan. Sa kalit lang mihayag ang sulod sa prisohan ug nagpakita ang usa ka anghel nga gisugo sa Ginoo. Gipikpik niya sa kilid si Pedro aron kini makamata, ug miingon siya, "Dali. Bangon." Ug nangatangtang ang mga kadena nga gigapos sa mga kamot niini. Miingon ang anghel, "Isulob ang imong bisti og sandalyas." Gituman kini ni Pedro, ug miingon ang anghel kanya, "Isulob ang imong kupo og sunod kanako." Ug misunod siya sa anghel pagawas sa prisohan. Wala makahibalo si Pedro kon tinuod ba ang nanghitabo. Sa iyang pagtuo nagdamgo lang siya. Gilabyan lamang nila ang una ug ang ikaduhang mga gwardya. Pag-abot nila sa puthaw nga pultahan nga nagatubang sa syudad, ang pultahan ni Abrilag iya. Ug migawas dayon sila. Paglabay nila sa usa ka kalye kalit na hanaw ang anghel. Didto pa lamang niya nahibaw nga dili di ay damgo ang nahitabo kanya. Miingon siya, "Tinuod gayud nga gipadala sa Ginoo ang iyang anghel ug giluwas niya ako sa kamot ni Herodes ug sa tanang giplano sa mga Hudyo nga mahitabo kanako." Sa pagkamatngon niya nga luwas na siya, miadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan Marcos. Daghang mga tawo didto nga nagtigom ug nagaampo. Nanuktok si Pedro sa gawas nga pultahan, ug migawas ang sulugoon nga si Roda aron tan-awon kon kinsa ang nanuktok. Nailhan niya ang tingog ni Pedro ug sa iyang kalipay, imbis nga abrihan niya ang pultahan, midagan hinuon siya balik sa sulod aron saltihan ang iyang mga kauban nga si Pedro atoa sa gawas. Miingon sila kang Roda, "Nabuang ka na tingali." Apan mi-insister gayod si Roda nga naagayod si Pedro. Busa miingon sila, "Tingali anghel kana ni Pedro." Apan sa gihapon si Pedro nagpadayon sa pagtuktok. Busagi abrihan nila ang pultahan ug ingon sa dili gayud sila makatuo nga si Pedro gayud di ay. Gisinyasan sila ni Pedro nga mohilom, ug gisaysay niya kanila kon giunsa siya pagpagawas sa Ginoo gikan sa prisohan. Gisultihan niya sila nga suginlan nila si Santiago ug ang uban pang mga tumutuo. Unya migikan siya og miadto sa laing dapit. Nianang pagkabuntag nagkagubot ang mga gwardya tungod kay wala na didto si Pedro ug wala sila mahibalo kon unsa ang nahitabo kanya. Nagsugo si Herodes nga pangitaon siya, apan wala gayud nila siya makita. Busa gipaimbestigar niya ang mga gwardya ug gipapatay niya sila. Human niadto, mibiya si Herodes sa Judea. Miadto siya sa Cesarea ug didto nananimuyo.